Alang sa atong mga motorista, lauman ang dakong rollback sa presyo sa mga produktong petrolyo ug mga adlaw Martes, April 21, 2026. Gani mismong si President Bongbong Marcos ang nagpagula sa maong anunsyo. Diin kini mas dakong rollback itandi sa gipatuman sa miaging semana. Sa anunsyo, lauman ang dakong rollback sa diesel nga 24 pesos and 29 centavos matag litro. Samtang 3 pesos o 41 centavos ang iubos usab sa gasolina ug 2 pesos sa kerosene. Ani ang tipik sa pamahayag ni PBBM. Mas malaki ito kaysa sa rollback nung nakaraang linggo at malinaw ang ibig sabihin nito para sa ating lahat. May ginhawang parating. At sa ating mga oil company, malinaw naman ang aking panawagan. Ipatupad ninyo ang rollback ng buo, tama at walang pagkaantala. Ibigay ninyo sa taong bayan ang dapat naman na nasa kanila. Luyo sa maong anunsyo, gitakdang magpulong ang grupong Manibela uban ang dakong mga transport group o kumbensihon kini nga maghimo pag-usab og dakong transport strike karon nga semana. Sa interview sa RMN Manila kang Manibela President Marval Buena, gingong unang istoryahan ang grupo nga piston nga lakip sa miingon nga maglusad sa maong transport strike nga lauman ugmang adlaw.